Atuan nang mag-unbox na ta ha kay. Unboxing na ta kay. Gikan man ni Daoming Official 29. Sa iyang TikTok is si Sir ANTIGOH. So ato na tan-aw. Sa kahanin no. Alay. Domi delikado kay naay mabuak. Uy, ginoo ko di ka malumbasa. So ato abrihan jud excited kay no basig na imakuan ani ba. So unboxing jud ni siya kay init kay ganina sa maranding. Sapot ko sa guard sa bangko. Wala siya lagot. So ato na ikuan, i-open. Dugay lagi siya ma-open ay. Mura mag-excited ta nga. Murag lain yung excited mo kay murag mangurog. Wala. Wala kadaghan wala ani. Na Sir Daoming. Daoming Official 29. So nagtanaw siya ani kara sa ato ang aray. Sino kadaghan? Ala, daghana kayo kuan uy gipadala. Gamit sa tanan. So palangga jud ko sa nagpadala nako. Na kasi Bonski Bones, no? Mo siya nagpakita na ako. Okay. Kana. So koy magkuan kita Hala. Na ako'y kuan, na ay katong wifi. Hala kadako sa lotion. Nobali. Hala, uy. Sir Daoming. Salamat ani Sir Daoming. Holy. Kana. Ano naman ni Bugas? Ano na ay Bugas? Di pagkuha lang. Ano na? Sir Daoming, lagi ni Bugas Sir Daoming. Tingala ko sa Bugas kayong Bugas. Napoy kuan, face mask. Hala, uy, makahulak mo taan. Hala, uy, ano man siya? Napoy ko'y gihatag niya katulo. Ano ka mahal, ani, uy, tag 1 million ba ni Sir Daoming? Katong wifi ba nga, gamito na ako sa bukid. Tara, apat na buhok. Hala, well. Hala, Marie. Hala ka, Marie. Uy, na, Marie. Uy, lakaw. Uy. Hala, Sir Daoming. Hala, Sir Daoming ay, nakita na nako. Sir 954. Oo, kani. Hala, raw to. Hala, si Sir Daoming. Saan ko malin na ako, Sir? Uy. Nagdala kag bugas, Sir. Hala, Sir. Mas tinuod lang, Sir, no? Yaw-yaw rin akong mama, Sir. Ay, kay mais daw, pero may gilong, nangita ko siya humay ron, Sir. Ay. Hala, Sir. Hala. Hala, salamat kayo sa bugas, Sir. Hala, humay pag-yun. Di ka Luis akong mga followers. Uy, saan na lang ako ibalo sa anin nila ay. Sir, mahalon man ni Sir ya. Yang chow ni siya from Korea. Sir Daoming. Uy, nagpadala pa jud ka ani Sir Daoming ay. Kani. Butangan man ni siya og kuan. Oatmeal. Oatmeal ni siya.
Hala, si Sir Daumi, kaya nagpadala po dyan aning bugas. Kaning wifi, mamahal kayo ng wifi. Kani? Wifi na. Sa wifi. Ano wifi? Ito pala sa mga ipalit. Wifi itong nadaot. Dili to kuha, uy. Hala, uy, salamat kayo. Uy, kaswerte ba, uy. Sir Dauming, asa iyang SIM ani Sir Dauming? Hala, uy. Yan ako si charger. Nung sa una lang yun ni ay. Hindi na ako siya lotion nga dako. Padala niya ang lotion. Hala, uy. Dara ang kuan. Hala. Hala, sir, part-part pa dyan kag bugas, sir, nga akong mama nga. Di man siya mukaon. Balanghoy naman yung kanon. Sir Dauming, asa ang kuan day ani sir? Karang SIM ani Sir Dauming. Dara. Hala. Hala, nagguba. Gidaritso na kulang kat. Ano ang cellphone na? Hala, router man ni maikuan na ba na siya i-globe. Kasi ani, oh. Kasi Sir Antigoh, gadala-dala pa jud ani. 5. Sir Antigoh, uy, salamat kay aning bugas, sir, sa wifi, sa lotion, sa oatmeal, sa kaning sa lotion, kaning food na apod, sir. Face mask, hala, uy. Hala, uy. Maulaw man ko ani, unsa na lang ko ibalo sa ani Sir Antigoh. Pero ganina is wala pa jud ko nakakuha og bank account ni adto kong maranding ha. Antigoh, andito na ko sa motor meet. Ayan, motor meet maranding, and then nakuha ko na yung pinadala mo, sir. So nandito, ayan. Hello guys! So, Sir Antigoh, salamat. Thank you, Ali, sir. Wala, bugat lagi niyo. Saan ka naging padala nilain? Wala, Sir Antigoh, ang bigat. Kani ako anin ko ano yun. So, thank you so much. So, Mamaya ang sir, i-unbox ko, sa lalom. Na siguro diri ang kuan. So, uy, maulo na dyan kuan ni Sir. Sir Antigoh, salamat kay Sir Antigoh. God bless you. Salamat kay amping nila sa kuan, Sir Antigoh. Butuan.